Ayong gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo nga naa ka karong gabi. Lingi-lingi sa imong tapad. Dayon kaway-kaway sad siya. Kanang nagkaway-kaway nimo madaogo na siya kay naa na siya karon bisag ulan-ulan. Amen? Kay kung naagi will, naagi way. Pero kung walay will, ulan gyud, di kita kasimba. Pero salamat sa Ginoo nga gimingaw ka sa presensya sa Ginoo o gimingaw ka sa imuhang igsuon mo nang naa ka karon. Ako kang gi-invite nga motindog as we read the word of God nga ato ang ambitan karong gabi una. Ready na ba ang imong heart? Ay, diri ra sa tubangan ang ready. Diri sa kilid, murag wala ko kadungog. Andam na ba ang imong kasing-kasing? Nganong imo mang kasing-kasing ang kinahanglan maandam? Because ang imong kasing-kasing mo na ang giulagway sa Bible that is the soil. No, ang yuta nga diin ang liso, the word of God which is the seed. No, giulagway sa Biblia nga liso matanom na karon sa imong ready nga heart sa soil nga tambok ug sa dihang matanom na sa sakto nga yuta mahimo na siya nga mutubo, mo grow ug mamunga ug mo produce og resulta sa imong kinabuhi. Amen? Okay. So allow me to read the word of God na adini abrihi ang imong Bible sa Jude chapter 1 verse 20 to 23. I will be reading from the King James Version. Basahon po din ako sa Bisaya later. So naa na ba ang imuhang Bible? Nakita na ba nimo ang Jude kung asa dapit? Dapit ra na siya sa kinatapusan nga book sa New Testament. Okay. Jude chapter, isa ra man gini siya ka chapter, 1 verse 20 to 23. Sahon na to ang pulong sa Ginoo. But ye beloved, building yourselves up on your most holy faith, praying in the Holy Ghost, keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. And of some have compassion, making a difference. And others save with fear, pulling them out of the fire, hating even the garments spotted by the flesh. Sabi ni Saya, apan kamo mga hinigugma, pagligunay kamo sa inyong balaan nga ginatuuhan. Pagampo kamo nga giniyahan sa gahom sa Espiritu Santo. Pabilin gayud kamo diha sa gugma sa Dios, samtang nagahulat kamo sa kinabuhi nga walay katapusan nga ihatag sa atong Ginoong Hesus tungod sa iyang kaluoy. Kaluyin ninyo ang mga nagduha-duha. Tabangin ninyo sila aron maluwas sila gikan sa silot. Sama nga nagasakmit kamo sa usa ka butang nga hapit nang masunog. Kaluy-in ninyo bisan ang mga tawo nga dautan og binuhatan. Apan kapungti ninyo ang ilang mga binuhatan. Pagbantay kamo kay bisan gani ang ilang mga bisti hugaw at tubangan sa Dios. Let's pray. Father God, thank you. Nga niaka sa amo ang taliwala, Lord, in the presence of the Holy Spirit. Thank you, Lord God, nga sa dihang magpadayon mi Ginoo paghisgot sa imong pulong. Ablihan nimo ang among mga salabutan. Lord, ang among understanding, and let it be, Lord, nga ay pagtuong ibutang nimo sa matag usa ka kasing-kasing karon. Samtang amo ning dawaton o Dios, dili lamang taman nga nakadungog mi, but ang amo naami buhaton, there is an action, Lord, nga mo correspond sa among nadungog Ginoo. Lord, Holy Spirit, take your place. Let, Lord, ikaw ang madungog, Lord, sa bisag kinsa nga ni akarumabag-uman or makanunay naman nga dinhi na, Lord God, kaming tanan Ginoo mo receive mi gikan kanimo. Ikaw ang imong voice ang among madungog karon, Lord. Cover us with your precious blood.
Lord, ang imong pulong Ginoo, ang imong gipadala karong gabi una, akong gideklarar, Lord, it will not return to you void, but it will accomplish the purpose nga imo nang gipadala karong gabi una. Salamat Ginoo sa imong pakigkauban kanamo karon. Amo gitugyan dinha kanimo, all the glory and honor imo lamang in Jesus name. Ang tanan mo ingon? Amen. Og pwede na ka mulingkod. Tanawa sa daw na imong tapad, na ba kay nakit-an nga kalainan sa iyaha karon? Sa before ang pandemic, inigtanaw nimo sa imuhang tapad, makita kayo nimo siya, no? Pero karon inigtanaw nimo lahi na gyud. Ang imong makita mask na lang. Dili na nimo makita ang iyang smile. Pero smiling beautiful eyes na lang ang imong makita. So karon pang nahuna mga igsoon, we live in a unique age, no? Karon nga kani nga season for almost 2 years na, we live in a different kuan kayo kanang pinasahi kayo nga atong giagian karon in all history. Sa tibuok sa akong kinabuhi, dili pa man pud kaayo ko tiguang na. Pero sa akong tibuok kinabuhi nilang kumusaba pila na akong edad. Para dili ra po kay halata. Karon pagid ko naka-experience, and who would agree with me nga, karon pagid ta naka-experience of time, kaniin-ani nga panahon, nga, no, ang tanan apektado, dili lang kita dinhi sa Pilipinas, kundi ang tibuok kalibutan. Tama ba? No, by the way, ang title sa atong wali, mga igsoon, is Making a Difference. So, mao na nga maghisgot ta karon about kalainan. Karon lahi na kayo ang panahon tungod sa pandemic, ang epekto sa atong pandemic, no, lahi na kayo, dili na ta free nga mugawas, no, sa atong gusto nga adtuan, sa atong gusto nga laagan. No, lahi na kaayo sa una magplano ta atong bakasyon, magatang na dayon ta og seat sale sa Cebu Pacific. No, nahimo na tong ug sa kuan pa nahimo na tong cycle ba sa atong kinabuhi nga kung unsa ato ang maglailahi lagi akong tingog, murag mo kusog mo gamay pud siya. Okay. So, you see, ang effect sa pandemic sa atong kinabuhi is quite different, no? Kuan siya, naghimo siya dako kaayo nga kalainan. The way nga mulakaw ta karon di na gid pwede nga mabili ng atong mask. Di ba? Ngano magmask man ta? Kay dakpon ta? Ang uban magmask kay dakpon, dili magmask kay nay COVID. Dili mga igsoon, kinahanglan proteksyonan nato atong kaugalingon ug proteksyonan po nato ang mga tawo sa atong palibot. Mauna nga magmask gyud ta. Except nako, ako ra may nadiri sa tunga. So okay ra nga ako ra social distancing, daghan kaayong nga atong ginabuhat karon nga lahi na even atong education. Nabay mga estudyante dire? Di ba lahi na kay karon sa una naatay balon. Karon wala na. Kay ano man ta sa tong balay. Sa una, inig-ato na tong eskwelahan, di ta pwede magdalag cellphone. Embargohon kung naatay dalang gadget, naatay dalang cellphone. Karon, ang atong eskwelahan, nana sa tong cellphone, nana sa tong gadget. Lahi na kaayo. No? And even, no, dili lang kana, no, ang atmosphere karon sa kalibutan, lahi na. Na ay atmosphere of kanang kahadlok, atmosphere of kanang walay kanabang kasiguraduan na. We are all experiencing. No, dili lang kani, no, before pre-pandemic, na-experience nato nga ang kalibutan is nag-evolve na gid siya, even atong communication, no, kanang how we communicate, atong cellphone makatawag na o kanang video chat, video call, daghan kaayos ang atong ang information karon, no, bombarded na tawag information sa una kung kulang og communication karon, information karon daghan na kang information, malibog na kag asay tinuod. Correct? Mauna mga igsoon, ang atong kalibutan karon is different na gyud. Lahi na gyud ang atong kalibutan. But tungod kay maghisgot ta karong gabi unaw, making a difference. As mga Kristohanon, as mga sumusunod ni Kristo, we are called to be different.
Gitawag ta sa Ginoo nga mahimo tang pinasahi. Kinsay mayog amen. Different in such a way that we make a difference in this world. Dili different nga kung ano gina siya kanang bang espesyal lagi na siya. Or kana betang makakuan ka na makarelate ka anang kana mga tao nga maglahi si sing kaugalingon nga kana betang halos nga wala siya duulan. No dili ingon ana ang buot ipasabot sa pulong sa Ginoo that we may na kita lahi ta. Kung dili makristohanon ta nga pinasahi ta naghimo ta og kalainan dinhi sa kalibutan nga naapata. Are you making a difference in this world? Kung ang pandemic, kung ang virus, COVID-19, naghimo og difference. Kaning kagaw naghimo og difference sa ato ang kalibutan, atong kinabuhi, how we live karon. How much more ikaw? Makahimo ganig difference ang kagaw, ikaw na ba? Amen? No? So, kabalo ba ka nga gihimo ka sa Ginoo nga pinasahi kaysa sa uban? Unique ka igsoon. Lingi daw na imong tapad og naaba kay kaparihas. Sa pila ka bilyon nga tawo dinhi sa kalibutan, ikaw ra gyud wala na gyud kay kaparihas. Bisan pa og naa kay kana betang kaluha. Si Pastor Janji atong worship leader ganiha naamo gini siya kaluha nga anak. Pero dili gid sila kanang mayong kanang paternal twins, no? Naagyo na sila kalainan bisan pagkaluha sila. Watag-matag usa nato gihimo sa Ginoong unique. Gihimo sa Ginoong laki sa matag usa kana imuhang kanang evidence mga igsoon kana imong fingerprint. Out of many billions ng nga tawo sa kalibutan wa gid kay kapariha og fingerprint. No, unsa pa? Kanang imong mark sa imuhang mata. No, sa imong iris. Wa nay kaparihas igsuon. Nag-iisa ra gyud ka diri sa kalibutan. Inana ka ka-unique nga gihimo sa Ginoo. So barugi igsuon that you are the difference nga naa dinhi gibutang sa Ginoo. So, unsa man di ay ni naghisgot ganiha ra magyud ko naghisgot about difference, no? Unsa may meaning aning o kaning word nga difference or different, kalainan. Meaning a point or a way in which people or things are not the same. Usa ni siya ka pamaagi nga ang mga tawo or mabutang dili parihas. The state or condition of being dissimilar or unlike. Dissimilar, dili parihas. Or unlike, no? Laana siya sa in English, like lahi, pero sa Bilisaya, pareha ra gyud. Dili parihas. Synonym aning word nga different is distinctness. The quality of being not alike. So, sa atong gibasa nga verse kaganina mga igsoon, dinhi sa Jude, verse 20 to 23, makakita ta dinhi og duha ka butang. Duha ra mubo ra kayo ni akong i-share ninyo mga igsoon. Duha ka butang. Two things that we are called to action aron makahimo ka og kalainan. Kay lahi gihimo man gid ka sa Ginoo nga unique, lahi, wa gid kay kaparihas, naa kay buhaton ingna nakoy buhaton. Ay gamaya ra ning buhat. Na ako'y buhaton. Yes, naatay buhaton aron makahimo ta og kalainan dinhi sa kalibutan. Kuan ni siya kanang makutlo nato ni sa atong gibasa nga verse. Number 1, diri sa verse 20 to 21. No? Ingon diri, but ye beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost, keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. So ang imong buhaton igsoon aron makahimo ka og diferensya diri sa kalibutan. Number 1, keep yourself close to God. Unsa to? Keep yourself close to God. Himua ang imong kaugalingon nga mahimo kang suod sa Ginoo.
I tell you mga igsoon, dili gid ka makahimo og difference. Og dili pug ka mahimong laki. Dili ka mahimo ra kang the same lang ba? Kung unsa ka sa una, maura gid gihapon ka. Kung wala kay close nga relasyon dinha sa Ginoo. Tanawa daw, i-evaluate daw ang imong kaugalingon, maura ba gihapon ko? Ang ako ang the way nga kanang I live, no? I know nga mga Kristohanon, I know kung pila na kakatuig sa imong Kristohanon nga kinabuhi, basin nga maura gihapon ka. Basin og walay kalainan the way you think. Dali ra gihapon kay ka mabalaka, gamay lang nga kuan, matandog dayon ka, basin og naay mga pagsulay sa imong kinabuhi, dali lang dayon kay ka mo give in. Mawala ba'y nausab ba sa imong kinabuhi ba? Since gidawat nimo si Jesus. Yes, naa ka dinhi sa simbahan, naa ka sa cell group, pero mura magwala lang gihapon na usab ang imong kinabuhi. Nganuman, check igsoon, are you close sa Ginoo? Sa pag-una nimong pag-ila sa Ginoo, pagdawat nimo as your Lord and Savior, siguro naka-encounter ka kato nga closeness nga imuhang na-establish, kato nga relationship nga imuhang nasugdan sa imuhang pagdawat sa Ginoo, pag adto nimo encounter, kumusta naman to? Lami kaayo ang kalayo sa encounter, lami kaayo ang name-experience mo gugma sa Ginoo, nindot kaayong encounter, pero kumusta naman karon? Ang imong relasyon ba sa Ginoo pareha atong kinsay naa diri sa Night of Fire? Praise God. First Night of Fire, naghisgot si Pastora about spiritual temperature, di ba? Kumusta naman? Napabilin ba nimo ang kainit diha sa imong relasyon sa Ginoo? I know my igsoon, I'm standing here, dili ko perfect, no, nga kada adlaw init gyud. Kada adlaw lami gyud kaayo ikuan ka ng i-devotional. But I tell you my igsoon, desire gyud ay nato sa atong kanang kaugalingon. Ato gyud di ay himo na kana bang naabatay intentional. O dili lang ba nga mga Kristohanon ta nga mga akamwat may. Kung madasig. No, kinahanglan na atay buhaton. Ang atong closeness dinha sa Ginoo magdepende sa imong intention kung gusto bagyod nimo nga mahimo kang close sa Ginoo. Sama ra pud na sa imong relasyon sa imong friend, relasyon sa imong uyab, relasyon sa imong ginikanan, atong mga relasyon dinhi sa kalibutan, kinahanglan na atay intention nga mahimo na siyang magpadayon ang closeness. Ug unsa may pamaagi aron magpadayon ang closeness mga igsoon? Sa relationship nato, for example, diri sa kalibutan, di ba? Communication. Kana magsigitag istoryahanay, kana magsigitag share sa atong mga experiences, atong mga problema, ato ang mga whereabouts karong adlaw. Mao na siya ang pamaagi diin makahimo ta ka ang atong relasyon magpadayon ang pagkasuod. Bantayi gani nimo. Ako na amang gyud mga barkada sa high school. Suod gyud kaayo mi. Kay nga naman high school, nabay mga high school dire? Dili na kaayo karon no ang experience sa high school kay lahi naman na module naman naraman mo sinyong balay pero katong high school mi grabe halos magbaylo mignawong sa akong mga barkada. Close jud kayo mi. Hangtod nga ning graduate mi og high school. Ilhan gyud nako sila. Kaila gyud ko kung kinsa la pero pag humana mo high school na bulag-bulag na mi. Nag-college na mi, we had different lives no hangtod karon. I can always look back nga close kay misaw na pero karon no, wala na. Kay di naman mi sigig istoryahanay, dili naman mi sigig kuyog, wala naman mi sharing sa amo ang mga kuan sa among kinabuhi, no? Kana magsumpayanay na bitaw og sentence, no? Kay tungod sa ka-close ninyo, magkinataw-anay na bisag wa pay giistorya ning katawa na. Inana ang closeness pero sa dihang wala na, makaana lang ko close kay mi na siya sa una pero karon dili na friends mi sa una pero lahi na karon. Ingon anak pud igsuon, no? Dina sa atong relasyon, dina sa Ginoo, ang atong closeness, kinahanglan maintenance. Kinahanglan naatay buhaton, kanunay, no? Ang gisulti naman gid na sa pulong sa Ginoo karon, no? Sa atong gibasa ingon diri, building up yourselves on your most holy faith. I-build up din nato unsaon nato nga mahimutang close din sa Ginoo, build your faith.
Unsaan man nato pag-build sa atong pagtuo ingon ang pulong sa Ginoo. And faith, no, ang pagtuo, no, mahimo siyang magdugang, no, upon hearing and hearing the word of God. Sa ato pa ang atong closeness din sa Ginoo. Mahimo di ay siyang ma-build pinaagi sa atong kanunay pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pagbasa sa iyang pulong. Amen. No, kanunay kita gi-encourage, salamat sa isang aning amen. Sa Night of Fire gi-encourage na ni pastora. Kumusta man ang imong relationship sa pulong sa Ginoo? Lanay naningog. Kumusta man? No, nakabasa ba kag Bible karong si manaha? O nakadungog ra ka og pulong sa Ginoo karon ra gyud? Kaya nakapaminaw kag wali. Salamat sa Ginoo nga naa ka karon igsuon, gi-remind na punta sa Ginoo to build our faith. You know, there is no other way. Wala gilaing pamaagi. Ang giingon sa Bible nga magdugang atong pagtuo mao gid na ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. So, ingon diri, build yourself, build your faith. Reading and living the Word of God. So di lang po di ay taman nga maminaw, but ato pong i-action. Kay kung wala po'y pag-action, atong faith patay. Wala ra gihapon na build. Amen? Amen. Ikaduha, building your faith, building yourself on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Sa ato pa, ang ato di ay kinabuhi sa diha, mahimo di ay ma-close ta pa dayon sa Ginoo dina sa atong ampo. Prayer. Kumusta man ang imong prayer life? Basig bakod nimo inig kabuntag, salamat Lord. Dahil naligo na din ka, din magtakang na din ka, o unsa na din imong buhaton. Maura to imong prayer life. I tell you mga igsuon, dili gid nimo ma-keep kana nga closeness. Kung hi, hello lang ang inyong relationship sa Ginoo. Hi Lord, bye Lord, good night Lord, thank you Lord, kaya na ako'y gikaon. Dili usakuan pa dili mo improve ang imong closeness dinha sa Ginoo. Kung dili ka mo step, ani nga action mga igsoon, building your faith and praying in the Holy Ghost. So, gamay ra kay murag ito atong timan-an. Number 1, aron mahimo, kung ato bitang himuon na mga igsoon, padayon ta nga makaila sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong ug maka-communicate ta praying, kabalo naman kita mga igsoon, balik-balik, gi-remind kita nga ang pag-ampo is communicating to God, pakigistorya sa Ginoo. No, dili lang na pagpangayo. No, ako kang i-correct kung ang prayer nga imong nailhan kana lang nang mangayo ka sa Ginoo. Kana lang mukuan ka sa Ginoo, mga ikag-proteksyon sa Ginoo, especially karon kay pandemic, mga igsuon, no? Kanang i-remind ta ka, no? Kaning duha ka butang, diya pagbasa sa pulong sa Ginoo, pag-ampo, mauna siya ang makapa-close nimo dinha sa Ginoo. Pray ang reading the Word of God, mailhan nimo siya kung kinsa siya pinaagi sa iyang pulong. Kumusta man ang imong pag-ila sa Ginoo? Ang Ginoo kaila kaayo nimo, kay siya may gahimo nimo. Kaila kay siya nimo sa imong kinasuluran. He knows you bisan pag kanang pinaka-close nimo nga higala, walay makatupong sa iyang pag-ila nimo tungod kay siya'y gahimo nimo. Pero ikaw, kumusta man ka? Nakaila ba ka sa imuhang manluluwas? Nakaila ba ka sa imong Creator? Nakahimamat ba ka niya dinhi sa iyang pulong? No? So, read the Word of God, live the Word of God. No? Mo na maka-build sa atong faith. Aron maghimo na og difference. Kanang imuhang closeness dinha sa Ginoo, maghimo na og difference sa imong kaugalingon. Because dili ka makahimo og difference kung ikaw mismo walay difference nga nahitabo sa imong kinabuhi. Amen? Amen? Kay kung walay kausaban na nahitabo sa imong kinabuhi mga igsuon, mao ra gihapon ang imuhang
pag kinabuhi diri sa kalibutan. Parihos ra gihapon sa mga tawo nga wala nakaila sa Ginoo. But I tell you, kung naay closeness, naakay pagkasuod din sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, be holy as I am holy. Sa diha din kanunay ta babad sa presensya sa Ginoo, babad sa iyang pulong. Kuanday nato makapi nato ba ang mga pamaagi sa Ginoo. Di ba ka nabitang close kay may makaingon na lang dayon ka nga mahapit na mo magbaylog na wong. Di ba kasi makarelate ana, naba mo mga close friends nga ka nabitang suod na bitaw gid kaayo no nga magkuan na bitaw ka na bang magsumpayanay na bitaw mo og istorya. Then magkataw-anay mo, bisag wa mo i-istorya, kay nagkailhanay na kaayo mo. Inana po din na sa Ginoo mga igsoon. Sa dihang suod na kaayta sa Ginoo, magkailhanay ta sa Ginoo, mailhan na to ang Ginoo sa iyang ganahan. Magkailhan na to ang Ginoo sa iyang will. No, sa atong kinabuhi, makuha na to ba nga, kani dili ni gusto ang Ginoo ani, kani di malipay ang Ginoo ani. Kung buhato na ko ni dili gid ni kabubuton sa Ginoo. Pero kung wala kay relasyon sa puno sa Ginoo, wala ka kabalo nga dili day to will sa Ginoo. Dili walay conviction sa sulod nimo. Walay kanabitang the wisdom, walay wisdom sa imuhang pagbuhat. Ngud kay wala ingon ang puno sa Ginoo. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. No, wala ang imuhang pagkinabuhi diri sa kalibutan kinahanglan, no, ma-build up imong relationship, fear of the Lord, aron na ay kaalam ang imong pagkinabuhi. Gusto ba ka ana igsoon? Amen. No, so you cannot make a difference aning kalibutan na nga mo'y kabubuton sa Ginoo hangtod nga wala pay kalainan nga nahitabo sa imong kinabuhi. Baliko na ako, dili mahitabo nga naay kalainan sa imong kinabuhi kung wala kay pagkasuod dinha sa Ginoo. Nasabtan ninyo mga igsoon? Nakuha ninyo ang picture? Oo nga, gusto sa Ginoo nga ipakita nato karon mga igsoon. And to mahimo lang na ma-close ka sa Ginoo kung naakay relationship sa pulong sa Ginoo and din sa imuhang devotional, praying, worshiping Him. Number 2, unsa to'y una? Keep yourself close to God. Masamarize po na nato of loving God. Paghigugma sa Ginoo. Kay dili man ka pwede nga makabaton og close nga relationship sa usa ka tawo nga wala nimo gihigugma. Tama ba? Kinsa puy ganahan makig-close ana niya nga di man gani ko ganahan niya. Pero kung nahigugma ka sa usa ka tawo, maningkamot gid ka nga mak-close ana niya. Tama ba? So ang number 1 natong buhaton, keep yourself close to God, love God. Build up ka nga gugma dinha sa Ginoo. Ikaduha, sa verse 22 to 23, ingon diri, and of some have compassion, making a difference, and others save with fear, pulling them out of the fire. Ingon sabi ni Isaiah, kaluyin ninyo ang mga nagaduha-duha. Tabangin ninyo sila aron maluwas sila gikan sa silot. Sama nga nagsakmit kamo sa usa ka butang nga hapit nang masunog. So number 2, no, nga kinahanglan natong buhaton, no, we are called to action is number 2, reach out with compassion to others. Reach out. Naagyo ni din sa atong gibasa, no? Have compassion, making a difference. So kwanta mo reach out ta, mo kabuot ta ngadto sa uban. Uban ang compassion. Kaluoy. Kaluoy sabi ni Saya pa. Kaluoy ngadto sa uban. So ang key, no, ang Yahweh aron makahimo ka og difference atong gibasa nga verse na making a difference. Ang key aron makahimo kag kalainan sa imong panahon karon, sa imong generation karon is number 1 is mora gyud ni have compassion. Pagbaton og kaluoy. This is the key. O gitanaw na kung sa may meaning aning compassion. Sympathetic, pity and concern for the sufferings or misfortune of others.
Muna siya meaning aning compassion or kaluoy. To have compassion means to empathize. Kabalo mo nang mo empathize ka? Mo empathize dahil empathize. To empathize with someone who is suffering. Kana bang bation nimo ang iyang gibati? Muna empathize. No? Imuhang gibati ang gibati sa usa nga naa sa suffering. And to feel compelled to reduce the suffering. Dili lamang nga imong gibati nga luoy siya kay naa siya ani nag-agi siya ingon ani nga mga circumstansya. Naa pa gyud kay desire, compelled ka. Unsa man ang binisay sa compelled? Kana bang gitulod ka ba? Nga naa kay buhaton aron ma-reduce nimo somehow makatabang ka ngang iyahang gibati karon nga suffering sa iyang kinabuhi makatabang ka nga maibsan miski gamay na lang. Nakuha ninyo maigsuan ang meaning sa compassion? Kaluoy sa Binisaya pero lami kay ni siya sa word ba nga English. Compassion. No, usa ni siya ka kinaiya that fuels acts of kindness and mercy. Kani daw compassion, usa ni siya kakinaiya sa tawo. Nga kana bitang iyahabang gihatagan og kana bitang drive no nag-fuel siya nga mahimo siyang muhimo og kanang buhat of kindness and mercy. Kindness, kana magminaayo ka ba? Makahimo kag maayo ana niya tungod kay naluoy ka sa iyang giagian. Ang tawo manggod igsuon wala nakaila sa Ginoo. Selfish na siya by nature. Gusto siya siyara ang iyang problema, gusto siya nga iyaharang problema ang hisgutan. Kabantay ka kung labad imong ulo. O nakaibation nga sakit-sakit imuhang kanang ngipon. Bisag asa ka magsigingog, labad akong ulo, sakit akong ngipon. Ato na po ka, ato ka dito, matagbuan nimo imong bana, labad akong ulo. Tagbuan na po nimong anak, labad akong ulo. Mura gusto ka nga, ikaw ra kanunay ba ang attention sa imuhang gibati nga kanang suffering. Or unsa pa na ang imuhang giagian sa imuhang kinabuhi. It's just an example. Mauna ang tao, gusto siya, selfish siya. Dili siya makatanaw sa gisuffer sa uban. Kaya ang iyahang natanawan, ang iyarang kaugalingon, ang iyang gusto, ang iyang giagian, ang iyahang, no? Siguro naay gamay nga kindness or kaluoy nga to sa uban, pero lahi gyud ng compassion nga gikan sa Ginoo. Lahi gyud ng kaluoy nga gikan sa Ginoo mga igsoon. Amen? No, so, ingon dinhi, reach out with compassion to others. Ingon si Jesus sa John chapter 13 verse 34, ingon siya, so now I am giving you a new commandment. Love each other just as I have loved you. You should love each other. Just as I have loved you, you should love each other. Your love for one another will prove to the world that you are my disciples. Binisaya, busa karon ihatag ko kaninyo ang usa ka bag-o nga sugo. Paghigugmaay kamo, kun unsa ang akong paghigugma kaninyo kinahanglan sama usab ni anang inyong paghigugma sa usag-usa. Kun maghigugmaay kamo masayran sa tanan nga kamo akong mga tinun-an. Tungod kay kaning gisgutan nato nga number 2 mga igsoon nga point, reach out with compassion to others, or ang kuan ani niya ang kanang sub nga kanang nga point is love others. Primero, love God. Ikaduha, love others. Dili day ta maka-love sa uban kung wala ta kuha og gugma sa Ginoo. No? Mo ni ang sugo sa Ginoo nato. Sa katong kong gibasa sa John 13:34 siya. Love one another. Sa diyang maghigugmaay day ta sa usag-usa maigsoon siya. It will prove to the world that you are my disciples. In other words, it will prove to the world nga lahi ka. Kaya ang kalibutan mga igsoon, it's all hate. Diba?
An eye for an eye, balos kung nasakitan ka, abalsan dayon og sakit. Pero si Jesus ang iyang sugo sa tuwa, love your enemies. Pray for those who persecute you. Ang iyang pamaagi, gugma. Muna nga mailhan ta nga different. Makitaan ta nga kalainan ta kay mga disipulo ta ni Jesus. Naghigugma ay ta. Nahigugma ta sa uban. Amen? You know, si Jesus, diri siya sa kalibutan, mga igsoon, naghimo siya og difference. Munang kita pod, kung nahimo tang disciple ni Jesus, maghimo ta og difference pod niini nga kalibutan. Amen? Noon ay example diri si Jesus sa John chapter 8. Yung diri katong oh no, dili mao ang akong chapter wala nako nakuha, pero ang verse kato bitang naay babayi nga nasakpan siya nga nangabit. Unsa may buhaton sa ilahang sa Jewish law kung masakpan ka nga naghimo kag adultery? Batuon, 'di ba? And ato nga time nakaagi siguro si Jesus, padulong na nila batuon. But before ana, ilasang gipangutana si Jesus, kaning bayhana. Nasakpan naman gid ni siya nga nanguan siya nangabit. Sa may angay ani niya. Sa giingon ni Jesus. Ha? Ingon siya, he who is without sin among you, let him first cast a stone on her. Diba? Ang giingon ni Jesus, wala siya nag-condemn sa babayi, which is mo gihimo sa tanan. Ang majority, ready na kaayo nga mo condemn sa babayi, batuon na unta, pero si Jesus naghimo siya difference. Ingon siya, kung kinsa to walay sala ninyo mo'y una mo bato ani niya. Nya asa naman sila paghuman, nang hawa sila. Kay katang tanan na manggisala. So nang hawa sila, ipangbutang nila ng matuwa, wala na bato ang babayi. Ug unsay giingon ni Jesus, ako pod. Si Jesus, kung niingon siya nga, kinsa to'y walay sala, let him cast the first stone. Kinsa may walay sala ato nila? Si Jesus ra, di ba? Pwede gyud unta kaayo si Jesus mo bato atong bayi. Kung appeal siya sa majority. Pero dili si appeal sa majority, naghimo siya kalainan. Giingnan niya ang babayi, ako pod. Dili pod ko mo condemn nimo. Go and sin no more. Amen? Palakpakan nato. Grabe kaayo ang compassion ni Jesus. No, say kita ba dili ta mo bati og kanabitang kaluoy sa mga tawo nga klaro na gyud kay nga nakasala nato. Pero si Jesus klaro na magid ka ito nga nakasala ang babayi, pero ingon bisag siya. Wala siya ni condemn. Naghatag gyapon siya og compassion. Naghatag gyapon siya og gugma, nag-extend gyapon siya sa iyang grasya og kaluoy sa moong babayi. No, grabe kaayo ang gugma sa Ginoo igsoon. Amen. No, so even ani nga point, no, so may lesson ani. The crowd, the majority, no, ning condemn, ning judge. But Jesus made the difference. Nahimo siyang minority, ning pronounce siya og mercy og love. In our times karon, sa atong panahon karon, unsa may majority nga ginabuhat sa mga tawo. I tell you mga igsoon, ayaw kahadlok nga dili ka mobuhat sa unsay ginabuhat sa majority. Siguro sa imong workplace, kung silang tanan nangurap na, ayaw kahadlok to make a difference sa imong workplace. Ayaw pangurap. Ayun na, dili gamay raman ni kanang kuan raman. No, make a difference kung tanan sa imong klase nangupya na. Make a difference igsuon. No, unsa pa, ang tanaw na to ang kalibutan karon, unsa naman ang system sa kalibutan karong tungod aning COVID, kung ang tanan nangahadlok na, kung ang tanan ang wad-an nagpaglaom, kung ang tanan na worry na. Make a difference. Be a beacon of hope sa mga tawo. No, salamat sa Ginoo nga naata karon mga igsoon. Ang uban dili manganhi kay mga hadlok. Halakpaking Ginoo mga igsoon.
Siguro naatay mga kauban, mga igsoon sa online siguro because of health problems o naatay gipang bati, it's okay. Pero kung wala gani kay gibati sa imong lawas, wala kay mga symptom nga pero then wala dili gihapon ka musimba. Kay nganon mahadlok ka mga COVID. Parihas ra ka sa uban. Dili man pud we follow protocols, man pud health protocols. Magmask gyud ta, mag-social distancing gyud ta. Kanunay gyud nato i-follow atong hugasan gyud ato ang kamot. Basta lang nga makaanhitag simbahan. Kay mo simba gyud ta. Dili ta magpareha sa uban nga napuno nagkabalakan, napuno nagkahadlok mo na ang kalibutan karon. Majority sa kalibutan. Let us be the minority. Nga mo stand ta, mo barug ta sa atong pagtuo din sa Ginoo. Amen. Kung tanan nimong barkada halaga, ML nagtamantama, nga addict na, stand up. Amen, mga young people. Unsa may kuan karon trend sa kalibutan karon. Sad to say mga igsoon no sa nakapaminaw man ko sa question and answer atong Miss Zamboanga del Sur. Problema di ay ni sa ato ang kuan karon sa atong probinsya karon ang taas kay nga case of sa tuma teenage pregnancy. Nganuman ang kalibutan karon accepted na kaayo ang premarital sex. Accepted na kaayo nga ug musunod kag relasyon di na ginamalikayan. But no, young people, barugi ang righteousness sa Ginoo, be the minority. Sa kalibutan, i-value ang imuhang purity as usa ka babayi. Sa kalibutan karon wala naman. Wala na i-value. Okay na. Murag na normal na. Dili naman unta dapat man-normal pero na normal na. But kung ikaw na kay pagkasuod sa Ginoo, kabalo ka the heart of God. Young people, nabay mo amen? Salamat sa Ginoo mga igsoon. We are called, gitawag ta sa Ginoo to make a difference tungod kay ang atong gisunod, disciple man ka ni Jesus, Kristohanon man ka, gitawag man kanimon ka ugalon nga Christian ka. Christian means nag-follow ni Jesus. You can also make a difference. Makahimo pug kag kalainan. Amen? So, ingon diri sa Romans chapter 12 verse 2 sa kuan ni siya Passion Translation, ingon diri, stop imitating the ideals and the opinions of the culture around you, but be inwardly transformed by the Holy Spirit through a total reformation of how you think. This will empower you to discern God's will as you live a beautiful life, satisfying and perfect in His eyes. Gwapo kayo nga version, no? Dili daw ta mo kopya sa mga ideals and opinions sa culture ni ining kalibutana. But, unsa man inwardly transformed by the Holy Spirit through the total reformation of how you think. Kani atong unahuna mo gini battleground. Kinahanglan mausab gyud ni kanunay sa pulong sa Ginoo. And this will empower you, mahimo ning mukuan nimo, muhatag nimo gahom aron ma-discern nimo, mahibal-an nimo unsa ang kabubuton sa Ginoo. Aron makakinabuhi ka og nindot nga kinabuhi. Beautiful life, satisfying and perfect in His eyes. Kisay gusto ana nga klase nga kinabuhi. Nindot nga kinabuhi. Sa pato, satisfying nga kinabuhi ug perfect nga kinabuhi atubangan sa Ginoo. So insa ang sekreto, dili ta mo kopya sa mga opinions and culture ni ining kalibutan na. Bahala yang people og ma-out of place ka. No, bahala og halos tanan mauna na ilang ginabuhat, make a difference. Ug sa akong gingingon, dili ka makahimo og difference sa imuhang tao sa imong palibot kung ikaw mismo walay difference na hitabo sa imuhang sulod. Now, ingon dire,
Si Rick Warren ingon siya, you can only make a difference by being different. Makahimo lang kag kausaban, kalainan kung ikaw mismo na usab o naanay kalainan. Amen? So, balikon ako mga igsoon, gusto na nako ni i-end no kang nga message kay time na gyud. Hatag nako ni pastora ang panahon. Balikon nako kani ato ang atong lesson nga atong nadawat ko nung gabi una. Duha lang kabutang ang i-action nato. Balikon nako i-action. Buhaton. Amen? Inay mong kaugalingon akong buhaton. Kusga akong buhaton. Kanang murag wala ka napugos nga muingon kay na akong buhaton. Number 1 unsa? Dili gid ko gusto nga malimtan nato ni kay basin ini gawas nimo malimot na ka. Number 1 unsa to? Keep yourself close to God. Ipa-close mo di mong kaugalingon sa Ginoo. Mubalik na lang ang Ginoo. Gusto man ka mo adtog langit. Gusto man ka nga magkuyog mo sa Ginoo sa langit. Unya, saan pagdala sa Ginoo nimo? Di man mo close. Kahinumdum ko na ako'y kanabitang angkol nga dato gyud to sila. Ang makasulod sa ilang kwarto kana ra gyud iyang mga anak o kanang close ba sa iyang pamilya. Like parente, kami nga parente nga close me, makasulod ko sa iyang kwarto. Mura na allowed nga mo sulod sa kwarto kanang mga close. Ikaw, makasulod ka sa kwarto sa Ginoo? Close ka mo? Be sure. Keep your closeness to God. Ako nang balikon, dili nimo mahimo nga mahimo kang close sa Ginoo kung dili ka mo spend reading the Word of God and praying, worshiping diha niya. Number 2, reach out to others. Sa to? Reach out with compassion to others. Sa diyang naanay difference, nahitabo sa imong sulod tungod kay close na mo sa Ginoo, dili na gyud na lisod nga maka-reach out ka sa uban nga makabaton kag kaluoy pon nila. Tungod kay ang Ginoo maluluyon, ang Ginoo mahigugmaon, kung close mo sa Ginoo maliwat kaniya, maluluyon og mahigugmaon pod. Dili na lisod nga mahimo nimo na igsoon nga makahimo kag difference sa mga tawo sa imong palibot. Ingon ang atong gibasa nga verse igsoon, and others save with fear, pulling them out of the fire. Tanawa ang imong silingan. Tanawa ang imuhang anak. Tanawa ang imong papa, mama. Tanawa imong mga paryente. Like tuwa sila sa balay nga, masunog na. Magtanaw ra ba kanila? O sa imong bation? Maluoy ka, di ba? Kuhain ka kanabitang concern ka. Hala, masunog na ang balay. Hala, naapa dito nabilin si Kwan. Naapa dito, luwaso na to. Di ba ingon na ang imong attitude mahitabo? Amen? Ingon ang Bible in ana, saving them. Ingon din, pulling them out of fire. Mura ba kag nagbira nila ba nga dili sila masunog? Literally, mga igsoon. Dili siguro literally nga masunog sila sa fire karon. But kabalo gyud ta, asa padulong ang mga tawo nga wala pa nakaila sa Ginoo, wala pa nakadawat sa kaluwasan sa Ginoo. Kabalo gyud ta asa sila padulong. Amen. Ang kalayo dito sa impierno nagpaabot sa matag usa nga wala nakadawat sa kaluwasan sa Ginoo. So dili siguro sila kabalo nga padulong sila dito, kita ang mubira nila mga igsoon. Kita ang muhimog difference sa ilang mga kinabuhi aron maluwas sila gikan sa eternal punishment, no, eternal death mo to ang impierno. Ikaw naglingkod ka diha because someone made a difference sa imong life. Kasi makayog amen ana. Muna ang imuhang response sa imuhang kinabuhi nga makahimo po kag difference to someone's life. Paghimo po og lahi igsoon, basin wala pa ka naka-invite. Palakpakan na to itong mga VIP diribi. Palakpakan po na to ang mga naka-invite o mga VIPs. Basin
all these years nga naghimo tag Change Sunday campaign, pasig wala gyud ka naka-invite o bisag isa. Paghimo nagkausaban igsoon, pang-invite na pod. Basig wala, basig sukad nga nakasimba ka diri, wag gyud ka naka-join og cell group. Paghimo na og kalainan igsoon karong tuiga, mahuman na lang ning pandemic, wa pag gyud ka naka-apil og cell group. O basin sa una naka-apil kasi ni undang na ka. Paghimo nagkalainan sa imong kinabuhi, pang-invite pod og maka-apil og cell group. Basig na ka sa cell group, wala ka naka-invite nga naay maka-apil sa imong cell group. Paghimo nagkalainan igsoon, it's time to make a difference. Amen? Amen. So ingon ang pulong sa Ginoo, balikon nako, and I will end with this verse. Ingon katong sa John kaganina, John 13 verse 35. Kon maghigugma ay kamo, masayran sa tanan nga kamo akong mga tinun-an. Kung maghigugma ay kita, no? Makita ka na atong pag-invite ng mga VIPs, pag-follow up sa ato ang mga na-invite, paghigugma man na nila. Ano manghilabot, mangyutang, ano manghilabot, mangyuta silang kinabuhi, nga naamang ganit ko'y akong problema. It's because we love them. It's because we have the love of God, mo na makahigugma po ta sa uban. Muna ingon si Jesus, kung maghigugma ay kamo, masayran sa tanan, nga kamo akong mga tinunan. Baliko na ako, it's as if niingon si Jesus, kung maghigugma ay kamo, masayran sa uban nga, pinasahi mo. Lahi mo, tungod kay mga disipulo ta ni Kristo. Let us bow down our heads and let's pray. Father, thank you, Lord, sa imong word. Thank you, Lord, nga mubuhat mi, Lord, uban sa imong tabang Holy Spirit. That every day, Lord, we will decide sa among kinabuhi. Mahimo ming intentional to build our relationship na kanimo close to you, Lord. And God, nami compassion sa among sulod. Makabaton mi ana Ginoo nga klase sa kaluoy o kindness, Lord God. That compassion, Lord, that will compel us na mahimo kami Ginong instrumento aron na apoy mga tao nga makasinati og kalainan, kausaban sa ilang kinabuhi tungod kay nailaha kang nailhan. Salamat sa matag usa nga naminaw. Salamat Ginoo sa imong pagabuhaton sa among kinabuhi as we obey your word. And all the glory and honor belongs to you in Jesus' name. Amen. Amen. Palakpakan na to ang pulong sa Ginoo, mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Pastor Roxanne. Manindog ta palihog mga igsoon. Bugnaw kayo ang ato ang palibot. Kaulan pa gyud. Gitugnaw na mo? Tugnaw na gyud. Palong-palong ng gamay ng aircon diha. Kay bugnaw na kayo. Hallelujah. Munang di na ta kamen usahay tungod sa kabugnaw. Bitaw. Samtang nagtindog ta. This is a preparation. Giandam data sa Ginoo. Kay kita man ang gipialan. Dili ni sa responsibility, gipialan ta sa Ginoo sa Great Commission. Ang church ni Jesus Christ, gipialan ni Jesus Christ mismo to go. Mulak mo gawas, mo sulti, mo invite og mga tao para makaila sa iya. So giandam ta, gikan pa sa night of prayer. 5 ka, unom ka gabi 5 sa online sa night of prayer. Dayon giandam po ta sa night of fire 3 ka gabi para makuan gyud ta ba? Makita na to atong kaugalingon nga galamiton ta sa Ginoo para sa uban. Matod ba sa magwawali, mahimo tang close sa Ginoo aron makadala tag mga tao, makabati ta sa kaluoy sa Ginoo. Kay kanung mat-close man gud ta sa Ginoo, ang Ginoo puno sa kaluoy para sa uban nga wala pa maluwas. So sa dihang ma-close ta sa Ginoo, makabati ta sa iyang heart. O gana nga compassion kaluoy sa Ginoo, maunay ato ang motibo para makasulti ta nila o maka-invitar ta nila para makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Giandam ta sa Ginoo tungod kay doon na tay harvest event.
Sunod Domingo, magsugod atong Chain Sundays. Ang atong tagline gani, papato na ito mabutang. Upat ka Domingo, gitagaan tag higayunan, nga makadala tag mga bisita. Imuhang papa, imong mama, imong igsoon, imong paryente, imong silingan, imong barkada, imong uyab, kauban sa trabaho, nga wala pa makadawat sa kaluwasan ni Ginoong Hesus. Kay dirirag yun na sa simbahan, mahisgutan ang kaluwasan. Igsoon, nganong naluoy ang Dios sa mga tao, tungod kay ang tao dunay kalag. Ug ang kalag sa tao, bililhon at ubangan sa Dios. Muna nga, gipatanaw ta ba, unsa ka bililhon ang kalag sa tao? Moning hinungdan nga si Kristo miani because givalue niya ang kalag. So nagisgot ko to, sa ato ang sa online nato nga simba sa duha ka Sunday, nagisgot to number 1 is invest. I-invest imong kaugal, mag-invest ka. Labot pasabot, magpagamit ka imong kwarta, imong panahon, imong kusog para maka-invite kag tao. Tungod kay si Jesus nag-invest na siya. Iyan ang gi-invest ang iyang kinabuhi aron bayran natong nga sala. So kita nga nakadawat og kaluwasan, ato pong invest mahatag putag panahon. Mahatag putas atong panalapi or kusog para makadalata og mga tao para kaniya. Second day is the value of soul. Unsa day ang kabililon sa kalag sa tao. Manaingon to si Pastora Roxanne, sakmiton sila gikan sa kalayo. Sa tubuhi pagani na ana sa kalayo. Bisan pa igsoon, kung ang imuhang kauban sa pamilya, nagsimba siya pero dili tinuod nga pagsimba. Kaya ang pagsimba nga giingon sa Biblia is pagsimba sa espiritu ug kamatuoran. Wala siya makabaton sa kaluwasan. Wala siya katuon ni Hesukristo nga mibayad sa iyang mga sala. Igsuon dili pa siya luwas. Usay kumpiyansa ka ita. Buutan man akong mama, kung naman po na siya simbahan. Pero kinahanglan Diyos siyang makadungog. Sa good news, only Jesus can save our soul. Makadalag langit, the only way is Jesus. So tonight, makahimo tag difference. Luwas ba ka? Naluwas ba ka? Aron ang uban maluwas. Sadag naluwas ko, ako mama naluwas, ako mga igsoon naluwas, parintis akong bana naluwas. I was saved para magamit ko sa uban. Ubay-ubay ang nangaluwas. Pinaagi sa usa ka kinabuhi nga naka-experience sa kaluwasan sa Ginoo. Nakahimo pag reach out sa uban. Mauna ang purpose sa Ginoo. So igsoon, let's prepare atong heart. Dawato nato ang kaakuhan nga di lang ako ang maluwas, akong pamilya, iampo siya, imbitara siya. Kung di pa mo apil, imbitara gyapon, ayaw undang. Ba't kinahanglan atong kinabuhi? Mahimo pong suod sa Ginoo para makita po nila ang atong kinabuhi kauban sa Ginoo. So tamtang nagtindog ka din na hinumdumi imong papa, imong mama, imong maigsoon, imong mga close sa imong kinabuhi. Naluwas na ba sila? Hapit na mo balik ang Diyos. Wa punta kabalo. Daghan kaayong nangamatay karon sa COVID. Mulangit ba kato sila? Or dire grabe pa kayong anto sa COVID. Ya, paingon pa gyud sa impyerno di ay. Kita ni anato ang mensahe. Ato, ipagamit nato ang atong kinabuhi. So samtang nagtindog ka, isulti, i-pray sa Ginoo ang mga tao nga gibutang sa Ginoo sa imuha. Kinsa man na sa imong palibot wa pa maluwas, wala pa makabaton sa pagtuo sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Sa kaluwasan nga yang gitanyag, kana sila ang objects sa Ginoo. Just pray. Dayon ibutang sa mga, imbitaron to na ako. Lord, akong papa o pamaluwas, akong mama, akong uyab, akong kauban sa trabaho. Sige ming kaubag kaon, pero wala pa kailah, wala pa kadungog.
Hallelujah. Thank you, Lord. Give us your heart tonight, Lord. Salamat kay Ginoo. Nag-ingon ka sa imong pulong. Ang ani, andam. Na mga tao sa among palibot, Lord, bisan pa sa among panimalay, nagkinahanglan sa kaluwasan. Ready na sila, Lord. Kumusta man kami. Kami, ang church nimo. Gibinlan nimo, Ginoo. Ani nga kaakuhan. Nga madalas sila, makadungog sila. Lord, sa mga igsoon nga nag-ampo karon, gibutangan nimo kaluoy sa ilang sulod. Kang mga loved ones namo, Ginoo, nga wala pa tinuod makabatog pagtuo nimo, dili gyud sila luwas. Salamat, Ginoo, gamitang matagusa. Tanan nga nagpray karon, Lord, ay maabot sa imong trono, Ginoo, kanang mga tao, Ginoo, nga amo ang gituboy sa imo karon. Moabot, Ginoo, ang pagtuo nila. Moabot, Ginoo, ang imong kaluoy nila para makadawat sila nimo, Lord, as Lord and Savior. Thank you, God. Hallelujah. Thank you, Lord. Sa matag usa karon nga gibutangan nimo kaluoy para sa uban. Ingon ka, Ginoo, sakmita sila nga naa sa kalayo. Katong nagduha-duha. Katong nagduha-duha. Tabangi sila. Lord, salamat, gamita mi. Gay mong kaugalingon, igsoon, ipresentar sa Ginoo. Kumingon ka sa Ginoo karon, Lord, gamita ko, igsoon, 100% gamiton ka sa Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. As you raise your hand to the Lord tonight, ipresentar imong kaugalingon, igsoon. Kabalo ka sa dihang ang amahan na kinahanglag manunubos. Ingon si Jesus, Father, send me. Padala ko sa kalibutan. Ang mga tao na kinang mangluluwas. Karon ikaw na laluwas naman ka. Mingon ba ka sa Ginoo, Lord, send me. Lord, naluwas man ko. Pinagin ako maluwas akong pamilya. God, kana makamuta, Ginoo, nga gi-lift up. Lord, i-ready ang mga kasing-kasing. Butangig kaluoy, Lord. Mahimo aming padayon nga duol nimo, Ginoo. Mabati namo ang imong kaluoy. Di lang namo kung dili sa uban. Daghan pa kayo, Lord. Mga parente namo, mga higala namo. Wala tinuod ka ba itong relasyon? Salamat, Lord, ka na makamuta. Gamita ang mga bakba namo. Gamita among kamot to reach out. Among tiil nga mulakaw. Lord, gamita among kwarta nga makapliti mi para sa uban. Lord, hallelujah. We present ourselves, Lord, as a church tonight. Kanamang kinabuhi, Ginoo, may mong maisugon nga maggamit nimo, Lord God. Dili maulaw, Ginoo, mo invite og mga tao. Salamat, Lord. Among gidedicate, Lord, ang matag usa ready for that change Sunday, next Sunday. Ang matag usa makabitbit og usa. Make a difference with one person, Lord. One person. O ganang one person nga madala namo, maghimo po nag-difference sa one person. Salamat, Lord. Bless those hands. Likuna ka na mga kamuta. Na dili na madala sa kalibutan, kundi maghimog kalahian para makadalag mga tao na mahimong makabaton og kalahian at tubangan nimo. Thank you, God. We give you praise for your word tonight. Salamat sa mga pulong nga natisok sa matag kasing-kasing karon. Lord, we just glorify you in Jesus' name. Give God the best clap offering tonight, son. Sige, kung nakabaton ka sa pulong sa Ginoo, close to God, and hallelujah, mahimo tang alagyanan sa compassion sa Ginoo. Thank you, God, in Jesus' name. Amen. Makalingkod kay son. Hallelujah. Thank you, Lord. Get excited ta sunod Domingo. Doon na tayo 4 Sundays for our Change Sundays. Amen ba? No? Nga makabitbit na isa. Ang tanan mengog usa lang. No? Usa lang. Puno na to ni. No? Bisag social distancing ta. Basta makadala tag usa. Then kanang usa at timanuna to. No? Aron sila maghimo og difference sa ilang pamilya.